Guys, welcome back to my channel. Karang guys, maghimod ito salad kay birthday sa among tatay. Dara, duha ka buok ng fruit cocktail na dagko, 4 ka buok jersey na gagmay condense para librihan ang duha. Kung 4 ka purple cream o 5 ni ka buok nga butong buko na kayo na. Ako din sa uban ang akong nanay, dara siya nag-abri. Amo sa kabrihan si boss. Sa oras na kaya mo. Lugar kayo ni butlo. Dahil so, yun guys, muna may kabre, ibutang na nato ang fruit cocktail sa itangan na sa there's my little ikuanin ako sa tubig. Ayan, ipigyan natin pag-ingatan kayo ang lata. Let's see. Kadami. Kadaghan oy. Kabuo. Bukan. Ang na ko sala. Kari. Kagamay ko bunay oy. Ay, bitaw sa. Kana. Ay, buko. Ada kadang-kadang ang awas siya. Ubo ng baboy. Gusto cream deh. Pwede maghimo ani may para video. Pwede anak ba? Anak. Kasunod ka pa. Kaduha. Uy, patas kayo na. Ipit ang agos. Tulo. So, nga na nato kauloon. Huwag mo managbutang tanan. Karinig kayo ba? Tanaw. Bukla ito na eh.
Guys, ako din poston kay aron maangay. Duha ka ako anani tag 5 ko ni kabuok. Kami ra man nagso daging ko. Aron maapod. Maapod pag maangi ibutang na ko sarap niya. Wala. Ini kabuok 25 ko imong tumabay 50. Bancing ko kada putus ana. Ha? 25 ko Kasi piso. bancing ko kabuok. Daos ka na 25. Iya tanam. Ha, 25 piso. Ito pa man ito man. Ako gusto kay aron maangay ang tanan. Kung pagbaso, di maangay. Idam. Mahal ko ini. Tentang agad ako. Sana mata ko. Tidak Lamig na? madali ba? Madali ba? Lamig na? Gamay. Problem na nagbubugnaw. Aw na dali. Lamig na? Lamig na? Pwede mo guna ibutan mo sa rep. Kini ah. Oo, lagi. Ibot naman na sa rin. Dugi pa guys. Kaya mabugnaw kayo tangkan. Iyo, mulasaw. Magisod ka nagtangtang kay ga. Ang ganda. Kasi on maguna. Bira deh kung Nam pitak mo may la. Iya. Di ba? Ini aku rin nakitaan. So ito pag sa Terus ako na ba kay? Diba tag-usara to na eh? Tutuwa na yung kasi. Bugabog na na. Hindi. Nano sa gipin. Lain na ka naman. Please mo rin. Kasi brindog si Dubi. Ito na. Na. Ingat di man siya rando. Uy. Ano ba? Wala. Di day punong kaayo. Gawas man. Puno ha? Iya. Ano na? Di na lang tapos. Kasi di mo po ng lubi na raro ba sila. Hindi sa angol. Idungan, anong day? Anak ako dong ba? Idungan. Ano kelayan dia dong, boy. Ke anak lain mana? Sa'yo po di sila mata kay kuan sila kuan baboy. Magitsyon. Kay kuan karon 60 birthday sa among tatay mo tong maglitsyon ni. Hilain ko na lang tong video yung pagkuan sa baboy. Kanilang usa. Kung anain guys ba kay daghan ng may mga bisita man diretso na lang sila kuha. Di na magtungpas baso. Sarap kabuk ko ang cherry mo. Sarap kabuk cherry mo. Makitaan. Mahal ng buto. Ayun, pati mahal ng buto. Mas ilaw ang buko. Plastika. Sangali na eh.
May plastic na, may mga nipis na. Gara ko mahimo. Nabalo, gara gamay ka. Hindi makita ka. Kuan pa kabuk. Napulok ko. Tubig ko. Sabon. May. Matilaw ko na si nanay. Tila din. Kapag ibang lami. Nakuligsuan, nagkuha na sa kaon, ani. Akong kapatid, yan ang gitaguan ko sila. Sa kabaw nanan. Nakuha na siya. Daan. Di makuhaan. Gahit ba? Pwede ka. Balik si Gwen tarang dahil ni. Ang ubal ra ba mo ni sa kay kuha ang takob. Tapos una na iba, kuha ang takob ani. Na, kuha ang ambot. Sa pagputos na ba? Adlaw na kay manok ng tugaw. Buntag na diyan. Mga kwantali rong 4 am. Butang din ako ni guys kaya consider naman na lang tayo. Ano ang butang daw? Pwede na kaunon. Katapag na eh. Ano lang may magpuanay doon. Ano ba? Ano na ba na? Murag buka man ikabukta ko. Nalitay doon ang tingali. Muna yung kita ko ganina? Kumadayin? Hindi. Parang di ba? Hoy. Ha? Ikaw na ito. Kiling-kiling. Mutali ding kuwang sa kuwang kay madubli di ay. Ang tako pagbutang. Guys, hindi na lang po to guys. Thanks for watching. Bye bye. Please subscribe to my channel guys. Ano so, taga pa ko. Gusto nung sa'yo guys kay banaban na ang baboy. Okay guys, hindi na lang po to guys. Thanks for watching. Bye bye. Please subscribe to my channel. Simple Life and Living. Bye bye. Bye bye.